Tal na ka man, sir. Nagbasi mo na tako, Juan. Ay, naku. Ay, naku. Adoptaman di kolektoran sabi. Nakasiraman ti balay na napanandaman nga tadagijayan aya. Ay, naku, sa ano mo to na ito ikaw pa'y kwarta. Nga apay mo gaminday ta mga kolektor ang tutto lagaro doon di pala nagdeo. Apo! Apo! Amdyo na! Apo! Tawan sama mo time. Apo! Amdyo na! Apo! Ma! Magsingira man ti landing yo! Apo! Nakalakmat. Apo! Madam! Apo! Apo! Madam! Magsingira man ti landing yo! Kiss di bulang natin. Kiss di bulang. Oh my God. Oh my God. Ay, napanan na nga taday, Jai. Nawan nga talaga. Ampay. Napanan na nga taday, Jai. Ay na. Nalibasan nagtataa. Lumampay ti ko na. Hindi ka uraya. Ay, urayan ka. Kas isbo. Naman ni sir. Sir! Nagpangke! Grabe mo dito ang isbo mo, sir. Apay man ang litro kinainom mo. Abay! Nakukunta! Kaglamlam mga garod, sir. Tawang pa'y pagbayad ko. Ay na! Po! Mamjong na! Dahil tagamin kat maganda biyo kahit po. Hindi agutang kayo. Binigat nga makita kayaw. Ngamitat ka pa nagsisingirin. Tala aglamlam mo nga. Hindi ko kuhain yaw na. Ay na po. Tal na ka man, sir. Nagbasi mo na tako ka.